Bay, naikutras tubangan, bay. Bay. Down na mo sa bay. Naikag... What the nani? Bay, take cover, bay, take cover. Asa ka, bay? Sana sinabi mo na dili kumupik para di ko ma-headshot. Sana sinabi mo. Tara. Bay, salig lang bay. Di pa ulahi tanan. Pwede pa ka mag-usab. Triple kill daw bay. Nagaduta na yung mga kauban diha. Nagduwa din. Dota. Triple, nice. Tagak ang usap brain. Bye. Okay ra ka diya, bye. Karay. Okay. Ay kamatay ha, wala pa insurance. Bye. Ay gitawag ka matay, bay. Hindi na ko kaya mawala ka. Iya. Oh, good man. Oh my god. Ano na igo dari? Ay, tayo YouTube kayo mo. Ang sabay. YouTube ah. Oh, YouTube. Website na siya. Ano naman? Sige kag tanaw? Sige kag tanaw sa kong YouTube. Maayo na siya, bay. Salamat jud kay bay sa inyong suporta. Rush ha? Kaya nimo? Bay. Kung i-add ko nimo bay, nara ba kay monthly nga bayranan? Char lang. Joke lang. Yaw nga to ganiya eh. SMG comp, nice. Bay, amping bay ah. Hayin taong ko biyahe bay. Look. Naubot lagi siya diho. Bom. Bay, wala ko tarong scope bay. Wala po ko helmet. Bawa ta diri bay. Mura man taga suicide diri. Pukoy helmet o level 1 kong armor. Daplin ta, daplin. Bay, nay coming bay. Gikan sa bukid, gikan to 40. Diri bay, sa wall, amping ha. Ay, sulod ha. Ayaw. Ay, pugsa. Shotgun. God, kulpaan ko rada. Naka-scope. 10 SR ammo. Ribay. Mga level 3 armor ko. Kaya na guro ko ni. Wait, asa na siya? Bay, nabos na tatong likid, bay! Asa na siya? Sud sa balay, bay. Nakay-bandage ya. Na-made. Unsa? Lag. Unsa bay?
Oy, medkit, dili na ko kinanglan medkit. Ayo. Nakoy tulo. Buutan ra kay ka. Bandage siya. Tara. Bandage lang kay kuan para save. Mahal ba yung tambal ron? Guys, chill mo sa shoutout guys, please lang gid guys. Focus me diri kay padaog ko din niya. Lani smoke diri bay. Na diri sa west. Kana nag-smoke ha. Wait lang. Asa na siya? Nara siya diha. Basta ga-vape na. Sao mo taniya? Unsay man yung diskarte ani bay? Midol taniya, migohon na to. Alam. Ay tawa sa echo. Bay, push ka na to. Are bay ah. Ilaw mo, bandage pa ko. Hal, giba na, what's up? Are bay. Mutiro na siya na ako bay ah. Tiro na. O siya yung tiro. Sunod bay, dre bay. Yee. Pumatay, oh no, di ko ikuan. Wait lang, ako'y molotov. Kung na ba, masunog ba siya? Uy, wait tao. Tara. Uy, 3 story, magyapon na. Wait tao. La. Basta ting uli ito sila ha. Ay, balik balay. Balik balay. Ay, namatay siya. Nasa sa kahoy, namatay siya. Nasa building. Katong building atong problema, ang kontra building atong kontra. Ivan Lee datang, what's up? Anthony Bagarayin now, what's up? Relax lang ba ya? Galag mo na game. Nagakar pa tong nato. Garant truck, SMG ka? Wait lang. Patay ni. Wait lang. Tuyok siya. Zone. Babawang sa. Nagi-rush. Tara. Hindi maayon yung sitwasyon na ni. Nata sa zone, wala tayong meds. Dali. Tirog yapon siya oh. Tara bay, na-hurt na siya bay. Tara. Na-hurt na siya, makamupuno na siya. Tara. Tara bay! Babaw bay! Ulo, unsa mo? SMG bay, SMG. Tapos kilid. Ulo, wait, damage. Oh my god, bay. Nice kawan bay, mayuhan mo eh. Wait lang. Asa to namatay, dra. Gunshots ito. Why scope ya? Wala. What the heck, son? Igang car. Oh my god! Ang car. Gisave na yung kauban. Uy, tiro, uy, amo. Nara sila drop by. Nara sila, likod sa car. Reload. Oh my god, gigil ko. Di man maigo eh.
Santili, mego. Sige, maigo ba, promise. Taluan. Grabe, di kay go ba ang truck, grabe kay bahol kayo kon hitbox. Matay guys. Matay guys ko. Dikit maigo. Hila. Okay, Barrett. Okay, medkit. Ko. Uy, amaw si tiro, uy. Ano, kill Dritso, eh. Huwag kaabot, eh. Heal by. Cedric, undangan, what's up? Oh, namatay, wala na dag heal. Di man na may gawa sa nasa truck na guba. Lagi. James Zamora, what's up? Bay, namatay ka, bay? Oh my god, bay. Bay, ay sa piyong. Bay, ay sa piyong, ha? Kaya rin ni. Asa dapit ang sakit? Patay na to silang duwa, bay. Utoy-tuyo po, parnindot. Medkit. Wala kay medkit? Nindra pa kong duha. Arao. Unsa din, no? Arao. Tana. Gigi. Toby ko, what's up? Wala na akong tamang nang no damage bag sa season 6. Exactly. Samo kay bay. Bay, lootan na to, bay. Kinanglan na to ilang loot, bay. Bay, kaya ta ni bay, ha. Kaya ni. Salik lang git, bay. Ay, ano lang, bay, kay. I-solve pa na ako kong joke. Sige, dyan lab. Bay, naikontras tubangan, bay. Bay. Down ako sa bay. What the nani? Bay, take cover. Asa ka, bay? Sana sinabi mo na dili kumupik para di ko ma-headshot. Sana sinabi mo. Tara. What the nani? Ay, salamat sports drinks. Bay, na healer dre, bay. Kailangan kabalo kam gamit og healer, bay. Para na siya ma-heal, bay. Kani, bay. Quadre, bay. Anak ka? Anak ka healer. May pack ka. Char lang. Nabit ako. Alright. Kasi plano na to, bay. 5 left, bay. Ba ako ba? Iya ka na. O, ina, bay. Iya ka rin. Ina, gwapo ko. Dali, dayon. Ina ba, gwapo ko? Agoy, di siya mo ingon. Kina ba, talagsara ta makauba, no? Lagsara di ko mamaraig ni mo, bay. Ina, agoy. Ikigiyod. Ina ba, gwapo ko? Sige na ba? Sa. Gwapo ko, di. Bay, gwapo ko, di. Alay, nani niya kaubahan na eh. Sugit ikang mama ron. Type. Wow, shy type di ka na eh. Kanang anisay, bay, anisay. Wala. Kanang i-type man eh, mabi. Tura. Ayaw gida ng cheat, bay. Okay. Dili ka mo maayo, bay. Kanang cheat, bay. Kung di ka kabalo mo duwa, mag-cheat pagi ka. Samot ka di kabalo mo duwa. Ewa mo kayo makatunan. Samot ka kabugo, anak. Preyanin niya, oh.
Ah, dili na siya bugo, pero... Okay. Kalma lang, George. Kaibigan tayo. Uy! Uy! Bay, sabay habay. Kay sakit kaya kung likod. Gihilan ako. Kana bay? Noise! Wow, ikaw ang totoong idol, bay. Tara bay, rush to bay. Gana kay militan ni bay. Tagumpay ng Pilipino. Kantahan na to. Iwagayway. Kana bay. Asa yung kauban? Nakoy flash. Wala ko'y flash. Asa yung kauban? Kita kasing kauban? Siguro. Tara, gagili. Pagilsa. Ay, paita sa to eh. Patyo na lang ko na eh. Atay na bay. Woo! Bay! Salamat kay sa kapagigduwaan ako, bay. Ikaw na dyan ang number 1. Char lang. Kung sa'yo masulti mo sa live, bay. Ga-live ka ron sa Facebook. Kung sa'yo masulti mo. Bay. Napakadiha. Huy. Hoy! Adrian! Walang hiya ka, Adrian. Walang hiya ka. Ginamit mo lang ako. Charis. Good game, guys. GG. Another good random duo. Dili ko cheater. Nga mag-cheat mo ko, guys, di ba? Number 1, ga-record ko, gapakita ko sa kong gameplay. Number 2, daghan kay kog potato moves, daghan kay kog mga wala na igo ng mga shot. Number 3, nasa yung utubangan ng gameplay. Dari sa kong pikas camera, kita na ninyo. Number 4, gwapo ko. So, next na po nga